Hello, hi! Good morning! Good morning live na sa partner. Salamat sa Diyos. Hallelujah. Praise God. Amen. Maayong buntag sa atong nahimutangan sa Tibok Amerika. Mabati kita nila, partner. Hi. Hallelujah. Yan sa atong tulumanon, ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Aniya kita karon nagsuloy-suloy nini ato ang neighborhood. Asinda. Ilan mo? Ang ako asinda, yan, neighborhood. Okay lang. Neighborhood na to. Salamat sa Ginoo, no? Harang makakita sa tagka ng mga lake or ni kaning atong naimutan karon ni ata sa man-made lake kaya ni ang tagkilid-kilid sa mga neighborhood. Kinahanglan nga sa Amerika nga dunay mga buhaton sila basta dunay mga neighborhood magbuhat na sila dako kayo nga pan para nga mo mag-abot sa kusog nga ulan mo excess ang tubig mo ari sa pan mo na nga naagid sila naagid sila butang nga man-made pan mo na ako ibalik na to sa ako ang partner. Pagbati usa partner. Maayong buntag ninyo din na, no, mga kaigsunan, mga kaigalaan. Maayong buntag diri sa atong nimutangan, sa atong miyakata karon sa Houston, Texas. Adlaw nga Lunes. O kung asa man mo karong dapita makadungog nining atong Sibya, maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi sa tanan. Ang may nungdanon nga moingon ako kaninyo kamong tanan kitang tanan nga nakadungog ni ining maong Facebook live panalanginan tantanan sa Ginoo labi na gyud kamong nagasunod ni ining ato ang tulumanon dako kayo mo og grasya nga grasya og panalangin nga ang paabot sa Diyos. Amen. Dili pa ninyo makita karon apan na-record na ngadto sa computer sa atong Ginoong buhi. Hallelujah. Praise God. Tanan nga nakadungog, itang tanan nga nagasunod ini atong tulumanon. Ang buhi nga Dios na maong atong Ginoong Jesucristo nga atong gilagaran. Magapanalangin gid kanatong tanan. Amen. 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 Praise God. Ang ibalik ngadto sa akong partner. God bless you mga kaigsuonan ug ang tanan dungog maya. Dahil pagpasalamat kanimo lamang Dios Ama, Dios Anak, Dios Espiritu Santo. Amen. Amen. Ug amen. So salamat sa Ginoo, dalaygon ang Dios sa katapusan sa tanan nato mga minahal nga mga tigpaminawan. Atong mga kaigsuunan, kahigalaan, kasilinganan, atong mga kaparientihan, atong mga kaanakan, kaumagaran, kaapuhan, ug ang tanan nga naa kanato sa tanang mga ginikanan. Hallelujah. Praise the Lord. Maayong buntag sa atong nahimutangan sa Tibok Amerika. Amen. Ug mabati kita sa Tibok Asia, maayong gabi na karon. Hallelujah. Sa labi na sa nasudnon natong Pilipinhon, ang Luzon, Visayas, ug Mindanao. Salamat sa ulan nga gipadala na sab kanato dias Pilipinas. May lang untaw dili magbaha-baha. Ani ato pag-ampo nga di tabutan og baha. Amen. Yes. Hallelujah. Salamat sa Ginoo sa maayong malita nining adlaw nga ipadangat kanato sa Ginoo. O dalaygon ng Dios nga magapamuhat sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Sa atong mga kaigsuunan sa Japan, Singapore, Taiwan. Asa mong dapita karong ipahimutang sa Dios sa Cambodia, Malaysia. Hallelujah, Korea. Ug sa tibuok Asia. Hallelujah. Maayong gabi kanatong tanan o kaninyong tanan. Hallelujah. Kay kanamo diri buntag naman. So, ngadto sa Tibok, Europa, maayong kadlaw na sa drone. Hallelujah. Salamat sa Tibok, Middle East. O ilabi na sa nasod nga pinili sa Dios nga mao ang Israel. Amen. Maayong kadlaw na ron. Salamat sa Ginoo pagkamahalang doon gayud sa Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Yes. Nga naghatag kanatog maayong panahon, maayong panglawas, himsog ang atong mga kalawasan ug himsog usab ang atong mga espiritu. Ang among mga pag-ampo nga kamong tanan
nagpadayon sa pag-uswag, dili lamang pagpauswa o pagkamauswagon sa inyong inunta kahimtang, kundi sa tanang aspito sa atong mga kinabuhi. Amen. Ato kanalauman kay ang paglaom ni kanato kay siya mianis kalibutan aron paghatag og paglaom sa tanang binuhat niya. Hallelujah sa ngalan ni Jesucristo nga atong Ginoo ug Manluluwas. Amen. Ug sa di pa kita moadto sa unahan, magampo na kita, magsaw na sadta nining pagkaon nga dili madunuton. Yes. Og andam na ba usab ang atong mga Biblia? Andam na ba usab atong mga papel, atong mga journal? Ay niinig, di kita kaapas pag-abli sa atong mga Biblia. Pwede na ninyong isulat sa inyong mga papel o sa inyong mga journal sa panahon, sa inyong pagpamalandong. Inyo na usab nga, mabasa pag-usab ang inyong magisulat og niini. Makatunan pa ninyo og dugang ingon nga, makabaton pa mo og bag-o nga revelasyon gikan sa Dios. Amen? Amen. Kay kung kita nagpuyo, nining kalibutan na, ingon nga nangalagad sa buhi nga Dios, mabuhi kita uban sa iyang espiritu nga naghatag kanato nining atong gininhawa, kay buhi man ang Dios. So iya sang hatagan og bag-ong revelasyon ang mga pulong nga atong pag-ambitan sa matag karon ug unya. Unya nang maong revelasyon sa Ginoo pagpadayag niya kanimo, markusgan ka pagbalik. Hallelujah. Amen. Ang imong kusog marinyo, mabag-o adlaw-adlaw samtang kita magapamalandong kanunay sa pulong sa Dios. Amen. Yes. Hallelujah. Elaygon ang Dios sa lay katapusan. So sa di pa kita moadto sa unahan, ako mahangyo kaninyong tanan sa pag-share sa ato ang Facebook Live, nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Ay magkalimot sa pag-share, mga kanakan sa Dios. Hallelujah. Kaya naigugma kang Kristo, iya ginang i-share. Di ganan niya ihikaw ang panahon, tur kay giyatagan siya kinabuhi sa buhi nga Dios. Amen. Kaya ang tanan nga may kinabuhi, magpasalamat sa Dios. O kining atong pagpasalamat, dinuyugan sa atong mga buhat, ato kayong mabatunan, pinaagi sa pagtuo. Sa ngalan ni Jesucristo nga atong Ginoo ug Manluluwas. Hallelujah. Amen. So magampo kita, bisan pa man mga partner, wala pa kita nakita sa screen, apan ayaw mo pagdunga sa pagpamati ni ini. Kaya diya sa inyong pagpabilin sa screen, nga maminaw kamo sa mensahe sa Dios, makabaton sab kamo og bag-o nga ingnon ta pagtulunan, o bag-o nga ingnon ta revelasyon. Amen. Bago nga pananaw gikan sa Dios, kay kining yang mga pulong adlaw-adlaw bag-o tungod kay sa gugma sa Dios nga adlaw-adlaw bag-o ang iyang gugma. Amen. Amen. So mag-ampo kita, Amahan nga nakasalangit, sa ngalan sa imong bugtong anak, kamong Ginoong Hesus, nagapasalamat kami kanimo, Dios, sa imong kaayo, sa among mga kinabuhi. Ang imong gugma, o Dios, nga walay utlanan, ang imong gugma nga naghatag kanamog paglaom nining kinabuhia. Ang imong gugma nga naghulma kanamo, aron nining kinabuhia, ikaw may maipadayag, ug dili kami. Ikaw ang among itaas, ug kami ipaubos. Salamat, Ginoo, samtang kami magsaw nining imong pagkaon nga dili madunuton. Panalangini ang matag panimalay nga diin anaa sa pagpamati. Ikaw ang Dios nga nakakita kanila kay bisan pa man sa buhok sa ilang mga ulo. Kanamong tanan imong maihap. Ug walay usa nining matagak nga dili nimo tugutan. Tungkay doon na kay katuyuan sa among tagsutag sa kinabuhi. Ama, nagpasalamat kami ang imong pagtabon kanamong tanan sa imong hamili nga dugo. Unaasa man ang imong mga katawan karon nga naa sa pagpamati. Ang imong panalipod magauban kanamong tanan. Nga walay distraksyon, walay kasamok, walay disturbo maabot sa among taliwala. Muni panalangini o Dios nga among pagpatukat-o nining imong mapulong nining orasa. Makabaton kami og kalinaw hangtod matapos kami nini. Ang imong ngalan o Dios maugay na mapasidunggan. Og dili kami tuguti o Dios. Masulat kini sa kasing-kasing sa matag usa kanamo. Nga dili kini makawat ni bisan kinsang dautan. Hinunua mutubo kini ngadto sa kasing-kasing nga diin makadungog nini. Mulipang kini, mugamot kini og mamunga kini og bunga nga mulungtad sa ngalan ni Jesucristo.
ug amo kining magamit sa among pangalaw-adlaw nga kinabuhi tungod ug alang sa imong kahimayaan. Sa ngalan ni Hesus Amahan, kini among gipangayo gipasalamatan. Amen ug amen ug amen. Praise God, dalaygon ang Dios walay katapusan. Hallelujah. Ining adlaw ang atong hisgutan mga kaanakan sa Dios ang may tungod sa panimalos. Hallelujah. Praise the Lord. Panimalos ang atong hisgutan. Apan, diha sa panimalos, gisugo kita sa Dios sa dili pagpanimalos. Amen. Di kita manimalos, ha? Usa ni ining ingnon ta, usa kini nga butang malisod sa bahin sa kinabuhi sa tao. Ilabi na sa panahon nga naa kita sa pagsalig ngadto sa Dios. Tungod kay diya sa atong pagsalig sa Dios, usahay naay mga tentasyon nga dili kita makalikay. Amen. Apan sa diyang naa kita kaniya sa pagdot-dot nato kaniya ato gayud kining masuklan. Amen. Makasukol kita ni ini. Mao na nga diya sa tao nga mosalig sa atong Ginoong Hesus nga sa pagpaabot sa panahon nga naa kita sa atong nginunta mga panghitabo nga dili kalikayan sa atong kinabuhi. Usahay naa kanato ang kasuko, naa kanato ang kung labi na kung hilabtan kita, no? Apan gipasabot kita sa Biblia nga diin dili kita maghuna-huna sa panimalos. Panahon nga na ay nagsamok-samok kanato, no? Murag dali ra kaayo ta maingon ayog yun no nga suklan. Pero kay balo ba mo mga kaanakan sa Dios ang pagpanimalos dili ato. Amen. Itudluan kita sa Biblia sa paghigugma sa atong mga kaaway. Yes. Ang kaaway dili tao, kundi ang kaaway nga mao'y usay magadot-dot o magasugo kanimo nga makasuko ka sa imong isig katao. Ilabi na sa panahon nga naa ka sa paglutos, naa ka sa pagbiay-biay, naa ka sa rejection, naa ka sa nagkalain-lain nga ingnon ta buhat nga iyaning kalibutan. Amen. Usay lisod kaayo sabton ang pagkasinalikway, ang pagkalinutos, ang pagkadinaog-daog, usay lisod kaayo na sabton nga moabot sa kinabuhi sa tao. Apan dinhi sa atong pagatukion nga pulong sa Ginoo, manginaot kita nga lamdagan kita sa Santong Espiritu. Ug ang kaalam kay balog panabot manaa kanato aron diya sa atong pagsaon nining iyang walay adili madunuton nga mga pulong ato kini ka-apply sa atong pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi. Amen. Tungod kay ang tao nga walay pailob, no? Ilabi na kung siya maong biktima, lisod kayo siya tudluan. Amen. Apan kung ang imong kasing-kasing anaa ka kang Kristo, atong hunaon-naon, nga ang panimalos dili ato. Amen. Yes, Lord. Ang Biblia nagapanudlo kanato diya sa libro sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 44, nga nagaingon siya, higugma ang imong kaaway, iampo, kadtong nagalutos kanimo. Yes, Lord. Sa lisod na buhaton. No, bisang pag naa ka sa Dios, naa ka sa kang Kristo, sa lisod na nimo buhaton nga naman. Labi na kung wala, dili ka mapuno sa gahom sa Espiritu Santo. Amen. Lisod kayo na buhaton sa usa ka tawo nga naa na biktima o biktima. O kita gitudluan gayud nga magpailob kita. Tungod kay ang pailob, kung wala diya sa tawo, makauna-una gayud siya og dautan batok sa iyang isig ka tawo. Amen. Panunaw-naw nato mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal nato, mga tigpaminawan, sa tanan nato mga kaparintihan, nato mga silingan. Ang Diyos nagawarning guide ka nato, nagasulti siya kanato. Ang panimalos, dili maong atong prerogative. God warns us that vengeance is not our prerogative. We are to desire justice, but we are not to seek vengeance. No.
Manay gitudlo kanato sa libro sa Micah na kinahanglan ato kining buhaton to act justly atong buhaton nga kanang pantay ang atong paglihok kinahanglan gugma. Maglakaw kita diha sa gugma. We have to atong pangitaon ang katarungan. Katarungan ngagikan sa Dios, dili katarungan dinhi sa kalibutan. Kay kung katarungan sa kalibutan ang atong pangitaon, lisod na nato makita. Ilabi na nining mga panahon na karon. Ngo sahay matud pa sa uban, wala na'y hustisya. Ano man, tungod sa ang hustisya, iya ra na sa mga dato. Sa mga kabos, wala na'y luna ang hustisya. Apan niining Biblia ang atong pagatukion, kinahanglan nga maglakaw kitang mapainubsanon. We have to walk humbly before the Lord. Amen. Manang gitudloan kita sa libro sa Micah, na we have to ask justly. We have to seek God first. Kaya diya sa atong pagpangita sa Ginoo, makabaton kita og ingnon ta insakto nga paghusga. Amen. Og atong mahigugma ang atong kaaway kay mao man nahigug ang permiro man gyud kaayo nga dako nga balaod sa Ginoo ang gugma. Amen. Yes, Lord. Og dili sad ta mahigugma sa Ginoo nga di ta mahigugma sa atong kaaway. No? Mao kana nga lisod kay na buhaton sa usa ka magtotoo. Lisod kay na buhaton. Kung lisod man buhaton sa mausa ka magtotoo sa pagkahaang walay pagtuo sa Dios. No? Mana gisultian kita ni Apostol Pablo nga nagaingon siya mga hinigugma. Ayaw kamo panimalos. See? Ayaw kamo panimalos matud pa niya. Ayaw himua. Dili kita kuno manimalos. Hinunua matud pa niya hatagi ninyong higayon ang kapungot sa Dios kay nasulat sa kasulatan. Ako ang panimalos. Ako ang magbayad, nagingon ng Ginoo. Amen. Okay? Nato pa ato gayo di ay paminawon. Kung atong paminawon ang kasulatan, kinahanglan kita mo kalma. Kinahanglan mo kalma kay kining kinabuhi ka usara ang atong kinabuhi sa imo bura kaayo no, di ba? O kay mubo man ang atong kinabuhi, kinalan gamito na nato alang sa kausa sa Dios. Gamito nato ang kalinaw, gamito nato ang gugma, gamito nato ang pagpailob, gamito nato ang pagpaubos. Gamito nato ang husto nga paagi. Atong makita sa Roma Kapitulo 12, versikulo 19, kining bersikuluha nagdasig kini sa mga magtotoo o sa mga tao nga naipagsalig sa Dios kanimo nga naipagtuo sa Dios. Amen. Diha sa iyang nga ang hustisya iya sa Dios kaysa sa imong kaugalingon panimalos. Mao na nga tudluan kita sa Biblia, God's divine justice rather than seeking personal vengeance for wrong committed against them. Di nato buhaton kini tungod kay ang Ginoo nga nagtan-aw kanato. Dili siya buot nga kitay ibutang nato sa atong mga kamot ang hustisya. Amen. Ang Ginoo nagaingon diya sa iyang mga pulong nga siya mo ay manimalos, di ba? Matoy pa niya ako ang panimalos, ako ang magabayad. Nag-ingon ang Ginoo. Amen. So kung mao ka na, atong pangitaon ang ingnon ta hustisya, dili ang panimalos. We have to seek justice, not revenge. Mao ni ang response sa gugma o pagpasaylo. Mao ni ang gusto sa Ginoo kanato, natay gugma o pagpasaylo. Kay kung dili nato sila pasayloon, di sa pasayloon sa Dios. Amen. No? Ang atong mabasa sa atong mga Biblia,
Ya sa libro sa Panultihon, Kapitulo 17, versikulo 13, to returning evil for good, ingon siya, if anyone and will not leave his house. Matod pa niya. When someone offends us, unya ato ka ng panimaslan, ang dautan dili mo biya sa atong panimalay. Ubisan ang maayo atong panimaslan og dautan, ang dautan dili mo biya sa atong panimalay. Amen. Muni atong timan-an nga kanunay natong lantawon ang unahan, una kita maghusga o una kita mulihok. Amen. Kaya sa ay naguna ang atong lihok, di naulahi ang inunta, ang pagbasol. Amen. Muna sa ipang magmatngon kita, kay ang Mateo 5, versikulo 44 nga mga versikulo, nagtudlo gayud ka nato sa paghigugma sa kaaway. Ug ato gayud giampo katong sigig panaway nato, kung nagalutos ka nato, no? Katong dili ganahan nato, kanang naga-reject nato, ato silang dadun sa pag-ampo. Amen. Dili na to naon-naon nga lisod kini buhaton. Kay kung magunaon na kita nga lisod dato ka na buhaton, magpabilin ka na nga lisod. Amen. Yes, Lord. Kay kung mao ka na nga lisod man buhaton, di na to mahimo ang kabubuton sa Dios. Amen. Usa mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal nato, mga tigpaminawan, dagon gayud nato ang dautan pinaagi sa maayo. Sumala sa giingon niya sa libro sa Roma, Kapitulo 12, versikulo 21. So, unsaon man nato pagdaog sa dautan pinaagi sa maayo. No? Unsaon nato na pagdaog? Sa panahon nga nakita sa atong kasuko, nakita sa atong kapungot, maghinuklob kita. Amen. Kaya ang paghinuklob mas maayo kaysa pag-aksyon dayon nga wala kitay kapasikaran. Labi na kung wala kitay mga ebidensya. Amen. No? Yes, Lord. So, kinahanglan nato ka ng mga materyala aron kita mahilom. No? So, dili nato tugutan nga atong dagon ang dautan pinaagi sa dautan. Inunua, dagon nato ang dautan pinaagi sa maayo. Yes, Lord. Kay kung ang atong amahan nga nasa langit, nagpasaylo ka nato, kinanglan usab kita magpasaylo sa nakasala batok ka nato. Amen. O nagingon niya sa libro sa Mateo, Kapitulo 6, versikulo 15. So ato ka ng buhaton, tungod kay kung di na nato buhaton, samara nga wala kita makaila sa Dios. Wala kita mahigugma sa Dios. Kaya ang paghigugma sa Dios, unahon sa nato paghigugma ng atong silingan. Una kita makaingon, nahigugma kita sa Dios. Kaya kung nahigugma kita sa Dios, nahigugma kita sa Dios, wa kita mahigugma sa atong silingan, dili ta kuno nato mahigugma sa ingon ni ana ang Dios. Nga naman, kay kung wa ta mahigugma sa atong isig katawo nga atong makita, ang Dios pa kaha nga di nato makita. Amen. No? Mao ka na nga, gikinahanglan nato nga, kung ang atong amahan nakapasaylo ka nato, ang atong amahan nga langit nun, ang atong amahan nga nasa langit, ang Diyos nga langit nun, o Diyos nga amahan nga langit nun, nagpasaylo ka nato sa tanan nato mga pagkadautan, kinahanglan mo pasaylo sadta sa nakasala, batok ka nato. Amen? Kaya ang pagpasaylo sa nakasala, batok ka nato, dili ka na ingon nga, makahatag ka nato og bati o makahugaw sa atong pagkakita, kundi mao ka na usa ka lakang nga diin ang Dios nga nagpasaylo kanimo mao'y mahimuot niini o gantihan ka unsay imong nahimo batok sa imong isig katao. Amen. Yes, Lord. Amen. Usahay gud ang atong ganti nga gipaabot kanunay diha dayon kana bitong og sa sili pa og usara di manahang kayo duha tulo kinahanglan daghanon dayong sili aron lami ginanghalang, di ba? Mo nay gusto sa tao kanunay ang lami nga wala sa lugar. So gikinahanglan nato nga ang kinabuhi nato pinasikad gayud sa pulong sa Ginoo. Amen. Yes, Lord.
Atong i-shout out ato ang igsoon nga naa sa Germany, si Igsoon Teresa. Maayong kadlawon diya sa inyong dapit igsoon. Salamat sa Dios sa imong pagpamati. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan diha, labi na sa mga prayer warrior diyan dapita. Mga ingnon ta bakanting panudlanan sa atong buhi nga Dios sa ngalan ni Jesucristo. Salamat sa Ginoo. Umangkon sa Germany ba? Dilya. O atong mga pagumangkon dinha, daghang kay ta mga kaparyentihan diya sa Germany, no? Daghang kay sila diha og di nato matagsa-tagsa sila sa ingnon ta pagsangpit apa nagato kita dili lamang kay mga pagumangkon kundi ang tanan natong mga kaigsunan diya kang Kristo. Amen. Hallelujah. Ato gid silang i-shout out kay mga gihatagan silang kakugi sa Dios aron pagsangyaw sa maayong balita. Amen. So mao nino padayon kita sa ato ang tema nining adlaw. Busa sa atong ingnon ta pag kinabuhi ingon nga mga magtutuo kinahanglan natong sugiro nato ang Biblia tungod kay diya sa pagsuta sa Biblia makita nato unsay maayo, the right living, no? The right way of living. Kay kung wala tay pagbasa sa atong Biblia, masukwahi kita sa gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. Sa diri sa Roma kapitulo 12 bersikulo 9 nagaing siya nagdasig kanato. Ang Ginoo may nagdasig kanato matud pa ni Apostol Pablo. Nagdasig kanato sa paghigugma sa atong kaaway. Kisa may nagdasig kanato, ang Ginoo kay siya may nagpuno nila Apostol Pablo sa iyang mga tinunan sa gahom sa Espiritu Santo aron ikapadayag ang kamatuoran ngadto sa tanang tao sa panahon sa ingnon ta nga sila mo ay gigamit sa Dios. Amen. Yes. Yes, Lord Jesus. Ug nagdasig kanato sa paghigugma sa atong mga kaaway usabisan karon. So ato kining ngatagan og dako nga pagtangad tungod kay ang sa pagkamatinud-anon sa tao wala kini magikan sa tao ra kundi nagikan kini sa Dios. Mao nang gituduan kita ni ining atong ingnon ta sinulat ni Apostol Pablo sa libro sa Roma ang pagkamatinud-anon matud pa niya diha. Magmatinud-anon kita ngadto sa atong isig katawo sa paghigugma. Likaya nato ang dautan ug huptan nato ang maayo. Paghigugma ay kamo matud pa niya pagayo ingon nga mga igsoon niya kang Kristo og sa pagtinahuray kamo. Kaya pagtinahuray kuno kamo. So number na kinahanglan gid ang pagtahod. Number 1 na ang pagtahod bisan tao tahuron, no? Amen. O kana ang pagtawad usa kana ka ingnon ta pagmando sa Ginoo sa tanan niya nga mga kaanakan. Amen. Ingon nga mga anak kita ni Kristo sa ato pa. Kung mga anak kita sa Dios kinahanglan natong patalinghugan ang iyang mga pulong. Mao kanang gisultian kita ni Apostol Pablo nga dili kita magtinapulan. Hinuon magmadasigon kita diya sa Espiritu ug alagaran nato ang Ginoo. Amen. Ug magmaya kita tungod sa atong paglaom. Magpailog kita diya sa atong mga kalisdanan kaysay lisod kaayo ang tao mo pasaylo. Nganuman tungod kay mao kanay usa kana ka butang lisod buhaton sa tao. Makristohanon ka og dili. Kung lisod man gani sa Kristohanon, unsa magtutuon sa pagkaha sa dili Kristohanon. Amen. No? Manang usahay ang panimalos dali ra kaayo mo tubo sa huna-huna sa tao. Ug humani ana magmahay siya. Muna nga kining pagpanudlo ni Apostol Pablo dire pinaagi sa gahom sa iyang sa Espiritu sa Dios. Kinahanglan nato kining ipaambit sa atong kinabuhi. Dila ka ipaambit sa atong isig kang magtotoo. Sumala sa gisulti diya sa libro sa Roma kapitulo 12 bersikulo 12. Kundi sa tanan bisan kanato mismo nga nagabasa sa Biblia. Amen. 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 Kaya ang pagpaambit
Hallelujah sa og pagpailob. Ikinahanglan kana nato sa kinasing-kasing. Sa mga alagaro nato ang Dios sa tibok natong kasing-kasing hunahuna kalag hunahuna og kusog. Mausab kining mga gasaha kinahanglan nato kining buhaton sa kinasing-kasing gayud. Amen. Praise God. Tungod niining paglauma mao kana nga ato gayud kining huptan. Ano man kay ato aron ato usab kining ikapaambit ngadto sa tanan nga atong ikahimamat ilabi na katong anaa sa kawadon nga bisan pa sa atong mga pamnimalay ato silang dawaton ug ang mga dumuduong. Apan niining mga panahona usay moingon kita lisod na kaayo mo pasulod og tao sa atong panimalay, dili ba? Sa inyong hunahuna, dili ba nga lisod na kayo mo pasulod og laing tao sa inyong panimalay, labi na kung kanang imong tan-aw yagit kayo tan-awon mahadlok na ka gani usay gani bisag naka-Amerikana pa, nakaniktay pa. Dili na inunta, dili na kayo advisable karong panahon na nganuman. Kayo sayang imong pagpasulod sa imong panimalay maayo. Apan di ay luyo di ay ni anang tanan do na siya itom nga hunahuna batok kanimo, no? Batok sa tao. O batok sa tao nga nagpasulod o naghatag og maayo nga ingnon ta kabubuton, no? Sagad ingon ana na karon may tabo tungod nga naman tungod sa kalisod sa panahon, tungod sa panahon nga grabe na kaayo ang ingnon ta mga buhat nga dili gayud maayo. Nining kalibutan na. Murag nagdagsang ang buhat sa yawa sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Amen. Ugato ka ng masinati. Dili lang kay masinati, makita gayud nato. Dili ba sa unang panahon, walay mga media, so di ta makadungog. Walay mga balita sa ama nining ato karong ginagamit nga gadget. Grabe na kaayo ang atong madungog sa wala og sa tuo. Bisan gani usay ang atong tagsatag sa kapanimalay. Naana diya ang mga buhat nga iya sa yawa. Amen. Pangikinahanglan nato nga matngunan ang mga pulong sa Ginoo aron diya sa atong mga panimalay ato kanang masuklan pinaagi sa atong mga pag-ampo. Amen. Kaysa versikulo 14 sa Roma kapitulo 12 nagaing siya pag-ampo kamo sa Dios. Nga panalanginan niya katong nagpasipala kaninyo. Panalanginan niya og dili tungluhon. Ha? Usay kini lisod ni nimong buhaton sa imong isig ka tawo labi na katong makig-away nimo, labi na katong mangawat nimo, katong balikason ka, katong tawag ana. Gamiton ra ka. No? Gamiton ra ka para sa iyang kaugalingon interes. Unya i-lockdown pa jud ka, human ni ana libakon pa jud ka, di ba? Pankining atong Biblia nagatudlo gayud siya sa pag-ampo alang kanila nga nagpasipala kanato kaninyo kanato kanimo kanako kitang tanan adunay mga kasinatian nga ingon niini sama niini kinahanglan nato kining buhaton morning usahay ato kining panghinukluban ay matod pa niya nganong ato man silang iampo aron dili sila tunglohon. Kisa dili mo tunglo ang Ginoo. No? Ay sama bitaw ni Judas Iscariote, di ba? Wala siya dahin hukmi sa Ginoo, di ba? Hingon mga ni si Pedro nga. Ginoo, katungod sa kataw makasasala, maluwas ba to siya? Siya man to yung but pasabot. Umingon siya kung luwason ko siya unsa may labot mo sumunod ka lang kanako, di ba? Lisod kay buhaton ng pagpasaylo sa kaaway. Pero mao ni atong number 1 nga hinumduman. Kung ato kining mahimo ay may ngapon day ko na sa Germany. Sorry kay Igsoon Teresa. Mura magkatong nakalimot day ko nung naapa man dito sa buntag diri. Salamat sa Ginoo, salamat Igsoon. Nga imo ming ipainomduman nga karong orasa diri alas 10 sa buntag. Oo, alas hapon diha. Yeah. Sorry kayo. Anyway, salamat kayo.
May gani kanilingi ko sa ako ang gadget. Nakita na ko siya. Praise the Lord. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Panalanginan ka pa sa Dios igsoon. Salamat Amen. sa Ginoo. So, Amen. sa versikulo 15, nagaingon siyang balik kita sa ato ang tema. Paglipay ka mo uban sa naglipay, ug hilak uban sa naghilak. Isugo kita niini. Paglipay kuno kita uban sa naglipay, ug muhilak kita uban sa naghilak. Amen. Yes. Ug ingnaon niya nini pagtagad ang tanang tao. Ayaw kamo pagpagarbo kundi dawata ang ubos nga buluhaton. Amen. Si, ang pagpasaylo ubos ra ba na nga buluhaton? Labaw pa siya. Di ba? Ayaw kamo pagkamamaalam. Ayaw kamo pagkamaalam sa to pa. Di kita magpakamaalamon. Kanabitang mingon ta kamao ko nya di ay to kamao kay nigabot sa pagpasaylo di ta kapasaylo, no? Inigabot sa dili pagtagad ayaw ra na siya tagda, okay ra na siya. O atong tagdo, no? Labi naglibakon ta, may kay ta mo baos. Wato sang balikason, no? Manigili giingon nga gidili kana nato buhaton sa Ginoo. Kay ngano ang Ginoo may atong gipasubo niya na. So nini atong makita kung unsa gayud kabuutan o kamahigugmaon sa Dios, no? Og diya sa bersikulo 17 sa atong libro sa Roma kapitulo 12, kung buhatan kuno kita og dautan, ayaw baslig dautan. Say layo ra kaayo ang ato ang kinaiyan ni ana. Ayaw baslig dautan, buhata ang giila sa tanan nga maayo, kutob sa mahimo, pagpakigdait sa tanang tao. Amen. Okay? Nakanindot kayo paminahon ang pulong sa Ginoo, no? Kaning panudlo ni Apostol Pablo diri. Sa mo ni gingon nga lisod kay ni buhaton bisan kanatong mga Kristohanon. Kita nga magtotoo. Apan tungod kay naa kita kaniya dili nato pwede ni nga talikdan nganuman kay kung ato kining gitalikdan sama ra nga gitalikdan na nato si Kristo. Amen. Amen. Sama ra nga gitalikdan na nato si Kristo. Mo nang matod pa ni Apostol Pablo, mga higala, ayaw kamo pagpanimalos kun dili itugyan hinuon kini sa Dios. Amen. Say mao ni ato ang pagpanugyan lisod baya. Musa kanimo nga bago pa lamang namati ning aton tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kitang tanan nga ni nagrepresenta karon samtang namati kita sa pulong sa Ginoo ato gining itisok sa atong mga kasing-kasing. Amen. Hatagan gayud kini nato og ingnon ta kinabuhi sa atong kinabuhi. Nganuman, lisod kaayo ng buhaton kung sa diya nga nagaingon si Apostol Pablo, mga higala, ayaw ka mo panimalayos kung dili itugyan hinuon kini sa Dios. Amen. Lisod ipanugyan sa Dios, labi na kung gilait ka, kung panamastamasan ka, hapit ka na lang ludan, no? Walay usa ka nato nga banggiita ni ining maong butanga. Apan may numdum ako, di nako ni kalimtan, buhing testimonyo kini, ug dili sa ni nako ikapanghambog, kay wala ko'y ako ani. Wa ko'y makuha sa akong pagpanghambog. Ginunua, mahimunta kining panalangin sa inyong mga kinabuhi. Sama nila Apostol Pablo. Sa diyang gilutos sila, sa diya nga, naa sila sa mga paglutos, wagid sila manimalos. Amen. Apan ang atong dako nga example diri si Kristo. Nga latos siya, pila ka latos nahitabo sa iyang lawas. No? 36 bato, 39 bato kalabud. Pero wagid niya lingi awa, niya tanawa kinsay naglatos niya. Hantun nga niabot siya sa panahon nga naa na siya sa padulong na siya sa krus. Ilansang na lang siya. Gani ang Biblia nagaingon nga bisan ang naglansang kaniya sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo, makita siya. See? Makakita kaniya.
Sa ato pagrabi kaayo ang gugma sa Ginoo kanatong tanan. Kung buto naon-naon, ikaw mismo sa imong kinabuhi, daw gilansang nimo si Kristo, bisan sa akong dapit nga naman. Tungod kay sa akong mga sala, sa akong pagkadautan. Gilansang ko uban ka niya. Ni atong maong taong naglansang kaniya sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Dili tungod kay didto ko physically, dili kay tungod didto ko literally, kundi didto ko sa espiritu nga akong gibuhat ang tanan dinhi sa kalibutan nga akong mga pagpakasala, pagkadautan ako nga pagkatao. Mo tinungdan nga nung gilansang siya sa krus, di ba? Apan diri sa akong testimonyo, bisan pag naay naglutos na ako, naay nibato na ako, naay hapit ludan na lang ko. Kulang na lang ludan ko, pan wala man ko makatupong sa giunsa si Kristo. Paglapdos, paingon ngadto sa krus, di ba? Kadiya nga, gipasaan niya ang krus, gipasaan niya ang atong mga sala. Amen. Pankining maong testimonyoha nga gamay ra ni siya pero makuhaan nato sa kamatuoran. Kaya ang kamatuoran mao'y maghatag natog kagawasan. Mo na nga gisultian kita ni Apostol Pablo. Nga kinahanglan dili kita manimalus. Kun dili itugyan hinuon kini nato sa Dios. Amen. Ang salamat sa Ginoo kay gitagaan ko niya og ingnon tapailob kay bisan ni atong ginagmay nga mga butang na hitabo sa akong ginabuhi. Nganong ingon man ko ginagmay? Tungod kay wala to sa kalingkingan ni Kristo. Sa atong gibuhat batok kaniyang atong mga sala nga wala nato nauna nga kita mo'y hinungdan. Nagilansang siya sa krus, gipurong-purungan siya sa tunok tungod sa pagkagahi sa atong kasing-kasing. Dito sa iyang ulo gipahimutang ang tunok aron makaila ang tibuok kalibutan kung unsa gayud kadautan. Diba? Atong i-shout out ato ang isa katig paminawan. Welcome to the family of God, Fi Laurenti Furman. Salamat sa imong pagpamati. Ug ang Dios magapanalangin kanimo sa tibuok nimong panimalay. Amen. Ang akong pag-ampo nga di mo malimot pag-share nining atong live Facebook sa atong kamatuoran sa Biblia. Amen. Kay diha ni ana makapamunga usab kamo sama sa giingon sa Juan kapitulo 15 bersikulo 16 nga ako ang nagpili kanimo, dili kamong nagpili kanako. Amen. Yes, Lord. Aron kamo manlakaw ug manlakaw kamo mamunga og bunga nga mulungtad. Amen. Busa makapangayo kamo bisag unsa sa iyang ngalan. Unsang imong kikinahanglan. Imsang mga butanga matud pa diha. Sa ato pa mabuhat nimo ang kabubuton sa Dios pinaagi sa imong pag-share. Di man ka makalakaw pero ang imong tudlo karon nga gigamit sa pag-share ang Dios magapanalangin kanimo. Amen. Amen. Praise God. Sumatud pa niya din na mabalik kita sa ato ang tema. Kung nagingon ng Diyos, ang kasulatan, nagaingon na ako'y manimalos, ako'y mubayad, nagingon ang Ginoo di sa versikulo 20 sa Roma, kapitulo 12. Ilabay ng ang saingan ani, ang helicopter sa ato sa palabyo ng helicopter, no? Salamat sa Ginoo. So kay, sa maong pagpanulti, nga ang Ginoo nagiingon kun matod pa niya diri kun gutomon ang atong kaaway pakanoon nato siya, kun giuhaw ang atong kaaway ato siyang paimnon. Amen. Kay ngano sa paghimo mo niini maulaw siya sa iyang gibuhat kanimo. Amen. Yes, Lord. Mo na isulti sa bersikulo 20 sa atong gibasa sa libro sa Roma kapitulo 12. Sa ito pa, kung imo kining buhaton, ang Diyos may maghatag kanimo og ganti. Dili lang ni ingunyano nga ganti ihatag sa Ginoo kanato nga nagatuman sa iyang kabubuton. Mo nang gisultian nga kita di sa bersikulo 21, ayaw padaog sa dautan,
Hinuon dag-a ang dautan pinaagi sa maayo. Amen. Praise God. Sa pipila kay gayon sa imong kinabuhi na hitabo nga ingnon ta, daog-daogon ka, libakon ka, hilabtan ka, bisag dili ka nang hilabot kanila. Bisan wala kay pagpanghilabot kanila, naagid sila magtan-aw nimo kanunay. Swerte kay ka nga naman, kay ikaw may ilang gihimo nga sumsuman adlaw-adlaw. Ano mo ingong kitag swerte ton ngay ngano? Usay ang atong pagsulay dili nato maisip saon sa nga paagi kita sulayan. Sa mga kung hatagan usab kita og panalangin o tagbuon ang atong panginahanglan, o hatagan kita og katumanan sa atong mga pangandoy ug tingwa sa atong kasing-kasing, dili sa nato makita ang pamaagi sa Dios sa atong kinabuhi giunsa niya kita pagtagbo. Dili ba? Amen. Mausab ka na, usay laiton ta sa atong silingan, bisag wa ta nang hilabot, di ta mangayo. Ang ato ra ba dayon tuwag, bahala sila din na. Wa man kumangayo nila niya. Labaw pa di ito ang imong isulti batok kaniya. No? Tungod sa kasuko, tungod sa imong kalagot, tungod sa imong dili mapugnan nga emosyon, ma-emosyon ka, ma-emotionally distress ka. Apan niyang pagpanudlo ni Jesus sa matag usa ka nato. Nga inday nato sila awayon, no? Ato silang tagdon. Sama kung gigutom siya, pakanon nato siya. Kung giuhaw siya, paimno nato siya, no? Usahay na ay panahon nga lisod ka duulon sa imong kaaway tungod kay nakasala siya batok kanimo. Apan niya nang dapita, kung kanang bahina, imo lang kinihatagan og ingnon ta, maayo nga pagtagad, labaw pa niya na ang ibalos sa Ginoo kanimo. Amen. Amen. Labaw pa niya nang ibalos sa Ginoo kanimo. Hi, Day Michelle. Kumusta maayong gabi diya sa inyo sa Pilipinas, panalanginan mo sa Dios diyan tanan sa tibok ninyong panimalay. Amen. Salamat sa imong pagpamati. Nday og dalaygon ang Dios nga magapamuhat sa inyong taliwala. Amen. Praise God. So balik kita sa atong tema. Salamat sa inyong pagsunod dining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ayaw gid ninyo kalimti pag-share. Kay sa inyong pag-share, daw sama nga nakapainom og bugnaw nga tubig sa inyong isig katao. Daw sama nga nakapakaon mo kanila sa pagkaon nga dili madunuton, nga nakabusog kanila. Dili man ninyo makita ang resulta karon apan usa ka adlaw ni ana, makita ninyo nga ang Dios magapatestimonyo kanila. Amen. Sa inyong gibuhat sa ilang kinabuhi. Amen. Amen. Praise God. Digir mo zero balance nga naman. Kung ang Ginoo na gani inyong pahimutaan, di yun may tabo nga zero balance ang inyong account ngadto sa langit. Amen. Amen. Praise God. So mao nino, padayon kita sa kapila ka na gilibak sa imong igsuon, sa imong higala, sa imong pang best friend, traidoron pa ka, no? Kapila na ka ay nalutusa sa imong silingan, tungod kay lain na kag pagtulunan, lain na kag relihiyon, nagtumang guning tao nga, lain na gani ang imuhang kinaiya, kanang nausab na gani ka, ingno na kag lain naman na siya relihiyon. Labi No? na gyud wagda kag Biblia. See? So, mga kanang tanan, baya, no, doon na ka na'y ganti sa langit. Musa nini kung kapila na sagka isalikway, kapila na kadili tagdon, no? Ayaw ra na siyag tagda. Ano man. Kanang mga butanga sama ra sad sa kung giunsa nimo giunsa ka pagpanalangin sa Ginoo sa iyang pamaaging kahibulungan, mausag ka na ang mga pagsulay maabot sa atong kinabuhi sa kahibulungan sa nangbuhat sa Dios. Amen. Yes. Apan kung gisuta man ang imong pagtuo ngadto sa Ginoo, mulampos jud kani anang tanan nga imo kanang madaog. Amen. Nga naman, walay pagsulay nga dili mo lurang. Sama sa baha. Nga kung moabot ang baha,
mulurang rasad na. Amen. Di ba? Mahubas rasad ng baha. Kung unsa man kadako sa bagyo, labaw pa ni ana ang imong suhol ngadto sa langit. Amen. Kung sa kadako ang linog sa imong kinabuhi, tungod gitarog ang imong pagtuo, labaw pa ni ana ang imong madawat nga ganti sa Dios. Amen. Yes, Lord. Kung may nungdong kita ni David, yun sa niya pagsukol sa iyang gulayat, ug labaw pa ni atong iyang promosyon. So kitang tanan, naadiha magbasi, inunta ang atong kinabuhi sa kabubuton sa Dios. Amen. Ug naa siya'y maayo nga panalaang maayong miabot sa atong kinabuhi, dasay dautan, pero kanang tanan, doon na purpose ang Ginoo. Purpose nga dili nato makita, purpose katuyuan nga di nato masabot. Apan usa ka adlaw ni ana, ipadayag ka na sa Dios diya kanimo. Ngano man. Amen. Amen. Naiuban gibiyaan sa ilang mga kapartner, ang ilang mga anak naglisod sa ilang pag-eskwela. Ang ilang mga kabataan naglisod bisan sa pagkaon. Ang ilang panimalay lisod as in lisod. Mabot ang panahon. Ablihan sa Dios ang daghang oportunidad nga di nakang kasagang. Ngano man. Ang Dios mamaagi sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, ilabi na kung naakitay pagtuo kaniya. Amen. Kay kung mutuo kita sa atong makita, dili na matawag nga pagtuo. Kinanglan katong atong tuhan nga watay nakita. Sama kung naatay kaaway, atong tuhan usa ka adlaw ni ana, mahimo na nato silang suod nga higala. Ngano man, kay naatay kahadlok sa Dios sa pagpanimalos. Amen? Usa ka adlaw ni ana, tamis pa mo sa magsuon. Ngano man. Mao man ay katuyuan sa Ginoo sa atong kinabuhi. Gud hulmahon kita sa Ginoo. Daw sama sa usa ka kaang ug mabuak. Dili ba kung ang imong kaang nga imong gimahal pag-ayo, mangita jud kag paagi nga kung nabuak, imo ginang itapak-tapakon. Og mangita jud kag paagi nga daw dili mailhan nga kana siya nabuak na, di ba? Mao ning atong kinabuhi. Kung nabuak kita tungod sa mga pagsulay, ang Dios nga naghulma kanato, siya sad mo pasiguli kanato. Kung unsa kita kanindot sa wala pa kita mabuak, mas nindot pa ta sa panahon nga nabuak na kita. Ngano man. Tungod kay ang Dios maghimo ni anang tanan sa atong kinabuhi, aron siya ang mapasidunggan, dili kita. Siya ang maitaas ug kita may maipaubos. Apan diha kanato makita ang kahayag sa Dios. Tungod sa atong pagsugot kaniya. Amen. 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 Kinahanglan na ginato siyang sugton sa tanang panahon. Bisag lisod buhaton, halalang sugot lang ta nga sugot sa Ginoo. Amen. Musugot ta kaniya tungod kay kundi kita musugot kaniya. Ungang yawa atong sugton, asa ta paingon adto tas kalayong walay pagkapalong. Pero kung ang Ginoo atong sugton, bisag kalisod sabton, ato ra gid siyang sugton. Ang kaayo sa Ginoo maoy makita ug ang kahayag niya mudan-ag diri kanato ug ang iyang pagkamatarong mabusilak sa atong kinabuhi nga daw sama sa udtong tutok. Amen. Amen. God. So nini mga kaanakan sa Dios, atong una-unaon nga kining atong kinabuhi nga temporaryo lamang kinahanglan nga ang kahayag ni Kristo mo'y makita diri kanato, dili ang ato. Kaya kung kita mulurang ang kahayag nga niya kanato, may mong gwapa kita karon ugma bati na tagnaw. Ngano man, tungod sa buhat sa kaaway sa atong kinabuhi nga wala nato masukli, pinaagi sa pagtulunan ni Kristo nga naan na sa atong kasing-kasing. Na wagtang katong pagtulunan ni Kristo, nahila na sa laag kita tungod sa atong emosyon. So kinahanglan dili kita mabuhi pinaagi sa emosyon. Mabuhi kita pinaagi sa rebelisyon sa Ginoo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Amen. Amen. Musa kung naa ka sa imong kahimta nga dawa ka nakasabot tungod sa mga paglutos, tungod sa kalisod, tungod sa kawadon sa nagkalain-lain nga pagsulay o gi-reject pagyug ka wa na kailha sa imong mga amiga kay wa na kay nahot.
Imong mga amiga, di na ka maayog dagway, di na ka maayo mo make up, di na ka maayo ang imong mga bag, luma na. Imong sapatos, nagkagidlay na kay mo sinina, ayaw ka na panumbalinga. Imong trabaho, nawad-an na kag trabaho. Imong panginabuhi, wala na, ayaw ka nagtagaig panahon. Kaysa diya nga imo ka ng tagaan og panahon, mailad ka ni Satanas. Atong igsoon si Sam also ron. Thank you for watching. Asa mo dapita sunod, panalanginan kamong tanan sa Diyos. God bless you all. No? I don't know. Parinti ba kung kita? Kamag-anak ba daw kita, Sam? Salamat sa Panginoon. Yeah. Anyway, no, sa lahat ng tao na nanonood na hindi nakakaintindi ng Bisaya, tignan nyo lang ang inyong mga Bible. Basahin nyo dyan ang inyong mga Bible sa Romans 12 verse 9 hanggang 21. Alaman nyo na kung ano ang ating topic nitong araw na ito. Sa tanan nga di magpakasabot sa Bisaya, ha? Sa tanan na hindi niya naintindihan ng Bisaya, yun, lagyan nyo ng panahon ang libro ng Romans chapter 12 verse 9 to 21. Basahin nyo yan. Mabasa ninyo lahat dyan. The Ravens, ang ating topic ngayon ay the Ravens. Bisaya pa panimalos, no? Basahin nyo lang ang Mateo chapter 5 verse 44. O bigyan nyo ng panahon ng Panginoon. Mateo chapter 6 verse 15. Sige, basahin nyo yan at malalaman nyo kung ano ang naging topic natin at ang pinag-usapan natin ng araw na ito. Okay? Amen. God bless us all. O kaya, so mabalik kita sa atong topic. So ato tagaan, gayud og dako nga pagtagad ang pulong sa Ginoo. Every time nga naatay mga pagsulay, try to scan your Bible. Kay sa inyong pagtanaw sa inyong Bible, you can see what is God's answer. Naadya tanan ang tubag sa Ginoo. Wala di ta masaagon ang Biblia atong pairalon sa atong kinabuhi. Amen? Amen. Musa nini, mga kanakan sa Dios, mga kaigalaan, mga kaparintihan, sa atong mga kaigsuunan, atong mga silingan, tanan mga OFWs, mga residents, mga immigrants, tanan natong mga kaapuhan, mga ginikanan, kung nun sa kalalom ang imong samad, tungod sa mga paglutos, sa mga paglibak, sa mga problema, sa mga nagkalain-lain nga mga ingnunta, rejection nga inyong nadawat, no? Sa inyong isig katao, ang Dios magahulip niya ng tanan sama sa kaang ayuhon ka na niya. O kung gwapa mo sa wala pa mo nabuak, mas gwapa gid mo. Inighumanan niya hulmaha. Amen. Amen. Musa nini nga adlaw, diha sa inyong mga kasing-kasing nanuktok ang Ginoo. Sumala sa gipadayag niya diha sa libro sa Pinadayag, Kapitulo 3. Gipadayag, Kapitulo 3, versikulo 20. I stand at the door and knock. If someone will hear my voice and open the door, I will come in and sup with him and eat with me, and he will eat with me. See? Amen. Kung naakuno siya karon sa atong mga pultahan, nanuktok. And where is the door of our heart? Nasa atong heart, ang atong door. Ang pintuan nasa ating mga puso. Kung gusto niyang papasukin si Jesus at siya ang kumakatok sa iyong mga dibdib at bubuksan natin siya, papasukin natin siya sa ating buhay, saluhan niya tayo sa anuman ating mga problema, anumang mga karamdaman, anuman ang ating mga nararanasan ng oras na ito. Alam niyo mga kapatid, sa mga karanasan natin, mayroon siyang parte dyan. And He is a great healer. He's a great provider. He is a great physician. He is a Jehovah Jireh, Jehovah Rapha, Jehovah Shalom, God of peace. Diba? Amen. Kaya sa oras na ito, paano natin malaman na siya ang kumakatok sa ating puso?
Ngayon, naririnig mo ang busis ng Panginoon. Huwag natin siyang i-ignore. Diya sa libro sa Hebreo, Kapitulo 3, versikulo 7 o 8, aron kuno ginadungog nimo ang Espiritu Santo. Ayaw patigahang imong kasing-kasing. Nga naman, kay gusto siya musulod sa imong kinabuhi. Og sumala sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 2. Nagingon ang Dios, karong adlawa, gidungog ko kamo sa takna sa inyong kalisdanan. Karong adlawa, kumuila kita kaniya nga atong Ginuog manluluwas, siya magasulod sa atong kinabuhi. Ug kining adlawa mao kining adlaw sa atong kaluwasan. Amen. Pabor kini nga dili ikatandi. Pabor kini nga dili ikahatag kanato sa tao. Muna ningon siya sa Roma chapter 9 verse 10. Umila ka kang Hesus if you believe in Jesus. Ug imo siyang ilon nga siya imong Ginoo, if you believe that He is your Lord, maluwas ka. Amen. Okay? Ug nagtuo ka sa kinasing-kasing, you believe with all your heart nga Jesus, the God raised Him from the dead, sa ato pa maluwas ka. Amen. Ug ang maong kaluwasan, tumala sa gikaingon ko na, dili ka na ikatandi. So nining orasa mag-ampo kita, sabat lang sa atong pag-ampo. Yes. Dahil sa imong pagsabat sa pag-ampo, imo kining kaugalingon nimong pag-ampo. Amen. Amahan nga nasa langit, Amahan nga nasa langit. sa ngalan sa imong bugtong anak, kamo Ginoong Hesus, Ngalan si imong bugtong anak namin. aniya midula ko kanimo, O Dios. Aniya midula ko kanimo. Mao sa kamakasasala, Mao sa kamakasas. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, pasaylo ako pasaylo sa ako akong mga sala, akong mga sala. nga nahimo batok kanimo, Batok kanimo. sa pulong, Sa pulong. sa buhat, Sa buhat. ug sa unahon. Sa una. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, ugasi ako ugasi ako sa imong hamili nga dugo, sa imong ambili nga dugo. nga imong giula Nga imong ngadto sa krus sa Kalbaryo. sa krus sa Kalbaryo. Sa tangan kong pagkadautan, Tanan kong pagkadaotan. gikan sa akong pagkahimugso, Gikan sa akong sa sabakan sa akong inahan, sabakan sa akong ug hantod nining panahon na. kanto din yung panahon. Ug niini Ginoong Hesus, Nini Ginoong Hesus, mila ako kanimo mila ko kanimo, nga akong Ginoo. akong Ginoo. Ug nagtuo ako Nagtuwa ko. nga ikaw mo ang gibanaw sa Dios Maong gibanhaw sa Diyos. gikan sa mga patay. Gikan sa mga patay. Karon dayon Ginoong Hesus, Karon dayon Ginoong Hesus, giablihan kong akong kasing-kasing giablihan ko akong kasing-kasing. ug sumulod ka Ug kanako. sumulod ka kanako. Ikaw na Ikaw na. ang maghari diri kanako. Maghari diri ka na. Tudloy ako Tudloy ako. sa pag-alagad kanimo, Alagad sa tibuok kong kasing-kasing, kasing-kasing. sa tibuok kong kalag, Tibo kong kalag. huna-huna, Huna-huna. ug kusog. Ug kusog. Ug gihay ako Giyahay sa ako. pagsimba kanimo, Simba sa espiritu, sa ug sa espiritu, kamatuoran. sa kamatayan. Salamat Ginoong Hesus Salamat Ginoong Hesus, sa kapasayloan sa akong mga sala. sa iluan sa akong mga Ug sala. nagpasalamat ako kanimo Nagpasalamat ko kanimo sa imong mga pulong sa imong mga nga akong nadungog nga akong nining orasa. ining oras. Tabangi kami o Dios Nabangi kami nga ikaw ang makita nga ikaw diri ka namo, diri ka nga ikaw nga ikaw ang magtudlo ka namo ang magtudlo sa kami, pagkinabuhi Sa pagkinabuhi. nga maglakaw kami uban nga maglakaw kami uban kanimo Kanimo. ingon nga imong mga katawhan. ay mong Sa ngalan ni Jesucristo, Sa ngalan ni Jesucristo, kini among gipangayo ug gipasalamatan. salamatan. Amen. Ug amen. Ug Amen. amen. Ug amen. Ug usbon ko daghang kaayong salamat sa inyong pagsunod nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia ug sa tanan nga naga-subscribe sa atong YouTube. Kung wala pa mo naka-subscribe sa atong YouTube, palihog kog subscribe. Amen. Padayon mo sa pag-share. Ang Dios magapanalangin o mga pauswag kanatong tanan nga may pagtuo kang Kristo. Amen. Karon og hangtod sa kahangturan. O sa hangtod sa sunod, daghang kaayong salamat. God bless us all and we love you all in the love of the Lord. Amen and amen. Amen. Shalom. Bye-bye. Shalom. See you next time. Bye-bye. God bless.